morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga sa lahat. Good morning. Ilabi na sa atong mga reactors karong buntaga. Good morning kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga frontliners. Good morning po. Og sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab, Siargao, gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning kanimo, Charles. Happy viewing po. Good morning usab kang Jessa Paulino Sipe. Good morning. Kang JC Cabusas. Good morning po. Magandang umaga. Good morning po gikan na kan Jessa Sipe. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karong buntaga. Salamat po. Magandang umaga. Good morning sab sa atong mga silingan nga probinsya. Ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, og sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Happy morning po kaninyong tanan. Kamusta ang inyong Lunes hangtod na sa Biyernes? Kamusta kamo, mga ka-Siargao? Maayo ba ang inyong simana? Comment down below para mahibalo kita atong i-broadcast din na sa atong live stream karon. Good morning usab sa atong dugang na mga reactors. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Apan mga ka-Siargao, dili na ta maglangan atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibok dapit sa Mindanao, mga ka-Siargao, dag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan o pagpanulugdog tungod na sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga naggikan sa amihanang silangan ngadto na sa silangan direksyon o hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan, mga ka-Siargao. Atong nakita sa atong screen nga hapsay na o malinawon na ang kadagatan sa Pilipinas, mga ka-Siargao. Apan adunay lamay mga paghangin-hangin gamay para na tungod na sa mga kakulian o weather gayod, mga ka-Siargao. Nisubak ang haring adlaw ganinang alas 5:31 og musalop kini unyang hapon alas 5:39, mga ka-Siargao. Mao kana ang atong latest update sa kahimtang sa atong panahon, mga ka-Siargao. Tana, tuloy-tuloy na kini, mga ka-Siargao. Ilabi na ang mga panahon nato nga maayo, mga ka-Siargao. Tungod kay aduna pay mga atong bulahaton sa matag adlaw. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Panmata na mo, Siargao nun. Pa-shoutout, Kuya G, sa JB Gadget Outlet o JB Bake Shop diri na sa Del Carmen o labi na sa Tag-iya nga si Jonadel Madelo. Excuse me po. Jonadel Madelo. Salamat, Kuya G. Gikan na kang Tevenage S. Causo. Yes, sa taga JB Bake Shop o JB Gadget Outlet. Shout out kaninyong tanan. Good morning. Happy viewing po. Good morning, Siargao. Gikan na kang Becca Sumolde. Salamat po. Magandang umaga. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao. Atong pagasayro ng pinakaunang bahin sa atong mga balita. Gamay nga hangyo karon o mihangyo karon, mga ka-Siargao, ang lokal nga panggamhanan sa General Luna, ilabi na sa pagsaulog sa pista ni Senior Santo Tomas de Villanueva, mga ka-Siargao. Ang tanang katawhan sa nagkalain-laing barangay sakop sa General Luna gihangyo sa LGU nga dumdumon ang mga health protocols nga giawhag nila karon sa katawhan. Sumala pa nga kung magpreparar ang usa ka panimalay
ini para lamang gayod sa usa ka pamilya o sa ilang pamilya o para lamang sa mga lumon ni ini mga kasyargaw. Ikaduha nga pahinumdom, dili na mutabok-tabok pa sa bisan hain na balay. Ilabi na kun dili gayod kaila mga kasyargaw. Ilabi na karon umaabot ang kapistahan sa General Luna. Magsukbot gayod o mask permi mga kasyargaw. Ilabi na sa mga taga General Luna. Magdumdum permi sa social distancing o dili magdikit-dikit mga kasyargaw. Magdala og alcohol og hand sanitizer para malikayan ang pagkailap sa bisan unsa na sakit. O gikaunom nga pa hangyo sa LGU General Luna nga dili mag-ubo-ubo sa tubangan sa bisan kinsa nga tawo og obserbaran ang giingon nga respiratory etiquette mga kasyargaw. Dili magluwa sa bisan hain na lugar. Kung watching manggaling, kinahanglan takluban ang inyong baba gamit ang panyo, mask o ang t-shirt. Samtang magtimaan sa paghugas o kamot, ilabi na sa paghawid ninyo sa nagalanlaing butang mga kasyargaw og manabon permi para malikayan ang sakit. Ang langgayod sabunan, ilabi na sa mga anti-disinfectant na mga sabon mga kasyargaw. Maong karon gihangyo ang tanan, ilabi na sa General Luna. Sabton gayod mga kasyargaw ang mga pahinumdom sa General Luna o sa local government unit sa General Luna. Ilabi na pagpasabot sa kooperasyon mga kasyargaw. Ilabi na karon umaabot ang kapistahan sa General Luna. Kinahanglan gayod og disiplina mga kasyargaw. Okay na ang latest updates nato sa General Luna mga kasyargaw. Happy Fiesta, advance Happy Fiesta karong umaabot September 21-22 sa General Luna ang kapistahan ni Senior Santo Tomas de Villanueva. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa mga taga GL. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat sa inyong suporta. Good morning, happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Misalmot karon mga kasyargaw ang LGU Burgos sa International Coastal Cleanup dito na nga gisaulog nato mga kasyargaw sa gahapong adlaw o karong bulana. Ang International Coastal Cleanup isip pagtubag sa pagpanghinlo sa atong mga baybay sa mga kadagatan mga kasyargaw. Uban ang mga local community o ang mga line agencies. Gihimo kini sa LGU Burgos dito na para na mahinlo usab ang atong mga kadagatan uban sa LGU mga kasyargaw. Kung na ang latest updates sa LGU Burgos, adunay clean up o misalmot sila o may partisipar sila mga kasyargaw sa International Coastal Clean Up nga gisaulog karong bunlana usab mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, base na sa Surigao del Sur Provincial COVID Advisory number 7 nga gipagawas sa Provincial Health Office nga gipirmahan sa gobernador sa Surigao del Sur nga si Governor Alexander Pimentel nga gideklara niini nga adunay local transmission sa Bislig City. Namugna ang maong desisyon tungod na sa hingpit nga investigasyon, surveillance o verification. Adunay nagkataas nga confirmed case sa COVID-19 sa Bislig City. Wala pa kini kalabutan sa mga public market nga naitala. Gida ni karon ang katawhan sa Surigao del Sur nga mamahimong vigilante og perming mag-obserbar sa mga healthcare protocols og minimum health standards para malikayan ang pagkailap sa COVID-19 sa maong syudad og probinsya mga kasyargaw.
O kana ang latest updates sa Surigao del Sur. Adunay gideklara na sa Provincial Health Office niini nga adunay local transmission na sa Bislig City, mga kasyargaw. Mga taga Bislig City, mga taga Surigao del Sur, ingat po kamo din ha. Atong hinumduman nga atong sundon gayod ang mga pahinumdom, ang mga health standards nga gipagawa sa Department of Health o ang pagpatuman niini sa atong mga local government units. Samtang mga kasyargaw, ang pinaka-latest na updates nato sa COVID-19 karaga atong paminawon. As of September 17, 2020, we have 26 new confirmed positive COVID-19 cases. 65% belong to ages 21 to 50 years old. 50% are females, while 50% are males. For area of distribution, all cases belong to Butuan City, distributed in the following barangays: Libertad 4, Agusan Pequeño 2, Ambago 2, Doongan 2, and Rajas Sulaiman 2. And one case each for the following barangays: Ampayon, Baan Kilometer 3, Baan Riverside, Bayanihan, Dato Silungan, Fort Puyohon, Imadehas, Limaha, San Ignacio, San Vicente, Taligaman, Tandang Sora, Orduha, and Villa Cananga. For classification of cases, we have 26 local transmission cases, wherein 8 are newly tallied local transmission cases, 5 are close contacts of previously confirmed cases, 12 health workers, 9 non-medical and 3 medical, and 1 frontliner. For status of condition, 11 are asymptomatic, 13 have mild symptoms, and 2 are severe. For status of management, 25 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of September 17, 2020, we have 1 COVID-19 related death recorded. This case is a 72-year-old male from Butuan City, hypertensive, diabetic, and with chronic kidney disease. Onset of fever, cough, and body weakness on September 8. Admitted on September 10 for intensive care management. Due to complications, however, the patient died on September 17. As of September 17, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 902 confirmed cases, 479 recoveries, 396 active cases, and 27 deaths. Mao kato mga kasyargaw ang latest updates nato sa COVID-19 sa Caraga. Adunay na itala nga bag-ong 25 kabuok mga kasyargaw nga confirmed case as of September 17, 2020 og usa ang namatay, usa ka 72 years old nga taga Butuan City. Mga taga Butuan, ingat po kitang tanan. Good morning, Sir G. Good morning, Siargao. Good morning, labi na sa akong family nga taga Rojas Mainit. Salamat, Sir G. Gikan na kang Esther Kaga. Salamat po. Good morning, Kuya G. From Kuwait. Gikan na kang Shane Alieba. Salamat, Shane. Good morning. Happy viewing po. Hi, good morning, Kuya G. From Kuya G, keep safe diha amping pirmi. It's me again watching all the way from Kuwait. Gikan na kang Shalin. Salamat kanimo, Shalin. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pag-greets po. Happy birthday kay Dumali Joseph from Juan Philinbes Ortigas. Thanks po. Gikan na kang Escauson ninyo. Magandang umaga. Happy birthday sa'yo. Lalo na kay Joseph Dumali nga taga Ortigas. Salamat. Magandang umaga po. Hi, good morning, Kuya G. Keep safe ug amping. Yes, salamat po, Shalin. Good morning, Kuya G, and good morning, Siargao. Gikan na kang Yuel Nogalisa. Good morning kanimo, Yuel, ug good morning usab sa tanang taga Burgos. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning, Sab,
sa akong mahal na nanay ug tatay. Leonides Villona sa Barangay San Miguel, San Isidro, Surigao del Norte. Salamat Kuya G, Amping Siargao. God bless you sa tanan. Gikan na kang Zia Villona. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat. Good morning. Gikan na kang MG Calif. Good morning kanimo din ha. Chona Fim Maglahos. Salamat. Good morning, happy viewing. Morning mga dinagatnon. Ilabi na sa akong pamilya sa Barangay Malinaw, Tubahon. Alvarado family. Gikan na kang Shane Alieba. Salamat po sa tanan taga Dinagat Islands. Good morning po kaninyong tanan. Happy viewing po. Magandang umaga. Tamtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw. Giingon karon ni Testing Czar Chief Vince Dizon, mga kasyargaw, nga ang atong nasod nakapahigayon na og PCR test nga miabot sa 3 million katao. Ug sumala pa, mga kasyargaw, nga sa Oktubre posibleng moabot o mulapas na kini sa 4 milyon ka-tests, mga kasyargaw. Atong paminawon ang mismong pamahayag ni Czar Chief Vince Dizon. Habol po talaga tayo at ngayon sa Southeast Asia, tayo na ang pinakamaraming na test. Mahigit 3 milyon na at siguro pagdating ng Oktubre, gagampas na tayo ng 4 na milyon pagdating ng October. Ito lang po ang pinapakita natin na seryoso po ang ating Pangulo na talagang ma-detect natin ang mga kababayan nating may sakit at ma-isolate natin sila para hindi mahawa ang kanilang mga mahal sa buhay at mapagaling natin sila. Kaya nakikita din po natin na padami ng padami ang ating mga recoveries. Pero, kailangan paigtingin pa rin natin to. Gaya ng sinabi ni spokesperson Harry, hindi ibig sabihin na napakadami na nating na-test, yun na yun. Hindi po. No? Tuloy-tuloy po. Kaya po tuloy-tuloy po ang trabaho at ang coordination ng national government, ng NTF, ng IATF, sa ating mga local government units para lalo pang paigtingin. Mao kato, mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Czar Chief Vince Dizon, mga kasyargaw. Adunay 3 milyon kapin, mga kasyargaw, nga na test ang maong ahensya o ang maong sakop sa IATF, mga kasyargaw. O sumala pa karong Oktubre, posible nga moabot na sa kapin 4 milyon kabuok, mga kasyargaw, ang makatest na o mapailalom sa test, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Sa akong mga igsuon sa San Juan, San Benito, gikan na kang Estela Dagangon. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Good morning po kay Lucas Ibalya nga nag-video kana buntag pa. Gikan na. Thanks Kuya G. Gikan na kang Almar Alferez Harligo. Salamat po. Magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Ilabi na kang Lucas Ibalya. Shout out daw kanimo. Salamat. Magandang umaga po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw. Ipalapdan karon, mga kasyargaw, ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang state of calamity sa atong nasod Pilipinas. Pinaagi na sa Proclamation number 1021 gikan sa September 13, 2020 hangtod na sa September 12, 2021 o usa ka tuig gikan sa pagpirma sa maong proklamasyon. Gisugo ang tanang ahensya sa gobyerno o mga local government units nga ipadayon ang mga tabang o kooperasyon sa matag usa o himuon nga kritikal o sakto nga pagtubag sa maong pandemya aron malikayan ang pagkailap sa COVID-19 sa atong nasod. Ang state of calamity, mga kasyargaw, sa atong nasod Pilipinas extended og usa ka tuig, mga kasyargaw. Mao kana ang gipirmahan mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pagpalapad sa state of calamity. Mala pa nga dili pa gayud kaya sa Pilipinas
nga motindog karon tungod sa mga kakulian nga dala sa pandemya. Apan ang atong gobyerno naghimo karon og mga lakang para na makabakod kita batok na sa COVID-19 mga kasyargaw. Adunay mga gihimo na mga programa para na mahatagan og trabaho, makaangat ang atong ekonomiya sa Pilipinas. Bisan sa hinay-hinay, basta kanunay mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, giingon mismo ni Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III na ang DOLE nag-deploy mga kasyargaw og kapin 5K nga mga health and safety inspectors nga magmonitor sa mga workplaces o sa tibok nasod aron malikayan mga kasyargaw ang matakdan og COVID-19 ang mga mamumuo o ang mga laborers. Gisiguro usab ni Secretary Bello nga ipahunong dayon nila ang operasyon sa mga workplaces kung dili masunod ang minimum health standard. Atong paminawon ang detalye gikan mismo kang Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello. Minobilize namin yung 5,000 inspector namin, lalo-lalo yan yung mga occupational health and inspectors and safety. Yun, meron tayong 5,000 naka-mobilize po yan dahil kailangan natin na yung mga workplaces para sa ating manggagawa ay safe para sa kanilang trabaho in order to avoid contamination and at the same time avoid transmission of COVID-19. Pag hindi po sumunod sa mga protocols po, pwede naming i-recommend ang kanilang stoppage of operation po. Meron Kato malaking pagbabago yan. Unang-una ay mabigyan na namin ng cash assistance yung mga empleyado na nag-apply noon na hindi na naabutan dahil naubusan kami ng budget. Pero ngayon, with this additional budgetary allocation, we expect to service at least 700,000 formal workers. At meron din tayo maseservisan na almost 1 million na informal workers. At meron din tayo maseservisan na 200,000 OFWs kasi nagbigay po ang ating Pangulo na lang ng 2 bilyon para tulong sa ating mga OFWs. Mao kato mga kasyargaw ang pamahayag mismo ni DOLE Secretary Silvestre Bello. Mga kasyargaw, adunay na technical problem sa atong audio. Mga kasyargaw, comment below kung okay na ang atong audio
Salamat. Adunay technical problem lamang na nahitabo. Apan salamat kaninyo tanan sa pagpahibalo kanako nga walay audio nga inyong nabati. Salamat po, magandang umaga. Good morning po kay Lucas Ibalya nga nag-video. Yes, salamat po. Good morning usab kang Almar Harligo. Shout out ka, Lucas Ibalya. Hi, good morning Kuya G and Bagot family diha na sa San Benito o Gulfo diha na sa Rizal. Gikan na kang Galyon Bagot. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang Aida Nogalod Cervantes. Salamat po. Good morning usab Kuya G, watching from Tubod, Surigao del Norte. Keep safe everyone. Gikan na kang Cecil Texon. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga. Okay na Kuya G, gikan na kang Galyon. Bagot, salamat sa pag-inform kanako nga walay ato audio. Salamat. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Ilabi na kamo kanimo Almar og kang Galyon Bagot. Salamat po. Og kang Langlang Delgado, salamat. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga po. Samtang mga kasyargaw, 24 billion pesos nga stimulus package kahinon alang na sa agrikultura. Gi-explain karon ni Department of Agriculture Secretary William Dar kung unsaon sa maong ahensya ang 24 billion pesos stimulus package alang na sa agrikultura ilalom sa Bayanihan 2 Act mga kasyargaw. Sumala pa nga igahin ang 8.7 billion pesos alang na sa mga productivity enhancement projects, 8.7 billion pesos alang sa mga income enhancement projects, og 6.5 billion pesos alang na sa mga social protection, alang na sa mga marginalized nga mag-uuma o mangisdaay. Atong paminawon ang mismong detalye gikan na kang DA Secretary William Dar. Aprobado na yung 24 billion na part of the stimulus package for Philippine agriculture under the Bayanihan Act 2. So we are finalizing yung detalya nitong 24 billion, but let me just highlight tatlong aspeto po, group of projects or areas. Number one, productivity enhancement projects ay mayroon tayong ilalagay na 8.7 billion pesos na investment dyan. And the second group of projects will be called income enhancement projects. At ang budget for these income enhancement projects ay nasa 8.7 billion pesos. And the social protection and social amelioration projects ay 6.5 billion pesos. So matotal 24 billion. Mao kato mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Department of Agriculture Secretary William Dar mga kasyargaw. Doon ay mga budget na para na sa atong mga mag-uuma, mga mangisdaay o mga marginalized sector sa farm mga kasyargaw. Salamat. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing. Okay na Kuya G, ika na kang Galyon Bagot. Good morning Siargao non. Ika na kang Jugs Gonzaga. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, ang atong gamay labang na horoscope karong buntaga. Larason nato ini ang 12 kabuok. Sa zodiac sign nga Aries mga kasyargaw, successful ang imong day sa mga financial nga mga panghitabo. Enjoy sa shopping. Lucky numbers 12, 15, 19, 22. Lucky color green. Samtang sa Taurus, feeling sky ka sa imong mood. Delayed ang pag-abot sa imong money gikan sa abroad. Lucky numbers 13, 19, 26, 41. Lucky color golden red. Samtang sa Gemini, ayaw pagsugal sa sabong. Adunay selective amnesia ang tao nga adunay utang sa imo. Lucky numbers
16, 21, 29, 43. Lucky color, sky blue. Samtang sa Cancer, ang imong maabilidad nga thinking ang key sa imong success. Lucky numbers 19, 27, 35, 42. Lucky color, satin white. Samtang sa Leo, dunay surprise business opportunity ang moabot sa imo karon. Magsugod og bag-ong project. Lucky numbers 13, 19, 37, 24. Lucky color, carrots orange. Samtang sa Virgo, serious-minded ka karon. Daghan ang imong ma-achieve sa imong buhaton. Ang Feng Shui ang imong priority. Lucky numbers 19, 23, 35, 43. Lucky color, lilac, violet. Samtang sa Libra, dunay good news sa imong career. Charming ka sa imong paghimo sa imong mga project. Lucky numbers 20, 28, 35, 47. Lucky color, magenta red. Sa Scorpio, ang imong financial concerns naa sa imong priority karon. Adunay extra expenses kay naguba ang appliances nimo karon. Lucky numbers 21, 29, 44, 56. Lucky color, lavender. Sa Sagittarius, ang imong career interest progressive karon. Lucky numbers 13, 22, 39, 46. Lucky color, platinum pink. Sa Capricorn, ang problem sa relationship moabot sa buntag og masolve para na sa sunset. Adunay greater closeness sa romance. Lucky numbers 12, 22, 33, 44. Lucky color, pink. Sa Aquarius, ang imong social connection ang muhatag og useful business information kanimo. Moabot ang surprise nimong visitor. Lucky numbers 17, 21, 25, 47. Lucky color, sun yellow. Samtang sa Pisces, excellent time aron mag-shopping. Maglikay sa mga limbungan nga tao. Lucky numbers 16, 20, 29, 47. Lucky color, vermilion, red. Mao kana ang atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa success. Kaya ang atong kaugalingon man ang maghimo para na makabot kini mga kasyargaw. Good morning, Siargao, here at Barangay Canlanipa. Gikan na kang Saichi Mitch, salamat po. Good morning po, Kuya G. Gikan na kang Juniel Solana, salamat. Good morning, Sir G. Siargao, God bless. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Nagmadaugon mga kasyargaw. Ang Miami Heat batok na sa Boston Celtics sa score nga 106-101 sa Game 2 niini sa Eastern Conference Finals. Nahimong yawe sa kadaugan sa Miami Heat mao si Bam Adebayo. Ipahigayon ang Game 3 sa Best of 7 series sa Eastern Conference Finals karong umaabot nga adlaw. Karong Sabado mga kasyargaw, aduna na Game 3 alang na sa Miami Heat versus Boston Celtics. 2-0 na mga kasyargaw. Hain man kamo, Boston Celtics, Miami Heat. Comment down below mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest updates sa COVID-19 monitoring as of September 18, 2020. Sumala pa mga kasyargaw nga ang Surigao del Norte adunay suspected cases nga 31 ka buok, 88 ka probable cases, 1,612 nga persons under monitoring, 15,496 mga nakagraduate na sa pag-quarantine. 358 ang positibo sa rapid antibody test. 100 ang RT-PCR confirmed case mga kasyargaw. O good news, 98 na ang naka-recover. Duha na lamang ang gihulat na resulta mga kasyargaw. Mamahimo ng COVID-free ang atong probinsya, Surigao del Norte.
Samtang sa COVID-19 sa atong nasod mga kasyargaw, sumala pa sa DOH COVID-19 Case Bulletin number 188 as of September 18, 2020. Ang total cases nato miabot na sa 279,526. Samtang 65,906 ang active cases ni ini mga kasyargaw. 208,790 na ang nakarecover mga kasyargaw. Og ang mga namatay mga kasyargaw miabot na sa 4,830 katao mga kasyargaw. Mala pa sa maong report, kagahapong adlaw sulod sa 24 oras nadungagan og 3,257 mga kasyargaw ang newly reported cases sa nasod Pilipinas. Mao kana ang atong latest updates mga kasyargaw sa atong COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Ingat kitang tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Good morning po, magandang umaga. Salamat sa inyong suporta, salamat sa pag-like, salamat sa pag-share, salamat po kaninyong tanan. Ang atong programa matagal sa Lunes hangtod na sa Sabado para na paghatad kaninyo sa mga importanteng balita, mga updates dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas. Kay abot man kita Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Salamat po sa inyong suporta. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa programa Siargao TV News. Kininyo nagalagad sa live stream karon. Kuya Jim, ingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan.